Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Ay, apo ko, ingkanto man la iyawid day tainwang DJ turod inton malamwain. Awan mo't latararami din nyo. Di na kayong taon. Unay lakat ti pa nagsungsungbat mon aya. Iyawat mo latan day ta binalseg di ta si dagmaw. Dahil talaga yan. At to'y ti binalsig. Day to iti pang malukan ka Anay. Nagbados ka nga ubingan na ya. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Nimbag nga oras yu tata. Aha, Agdamag kami lang kuma. anya day ta, apo nga soldadaw. Damagan mi laing kuma no adda iti umok ti NPA ditoy. Nabayag ako, dito'y kabakiran. Itak lang ang mangday ta nga klase iti bilit, anak ko. Ay, jaka mo, anya aya nga kulay iti itlog na. Puraw ayawin no, batik-batik. Anya? Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Ay, maragsakan ka. Napintasan di trabaho ko di abroad. Kumusta mo dun dahil sari-sari store mo nga di ta Pilipinas? Ay, kat nagbalidon grocery lakay. Ay na, nagsaya atin pa kayo. Kat dahil tangay tricycle. Nagbalidon nga jeep lakay. Ay na, apaw. Nayahin ka dahil tangay upat nga nakta. Ay, limadan alakay. Anya? Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Apay mo, tanakayang ingpis, ti ginatang mo nga wedding ring. Baka sa mga agbay toy. Apay, nakasigurado ka nga agbayag di pa nagdinata. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Lakay. Baga niya kumarek, nga ulag na ka no. Unay lakat ti pa nagsasao da magkanggan ba kahit na nagsakit na ngagsao. Di ka pa lakat tinukawan. Lakay. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Nay, may samot nga lalaki ti agdungdung awi ti talo nga panchawn. Aguray ka man, taasot ka. Ay, paray. Ay, paray. Talo mat nga panchawn ti ingkadungdung awan. Wait, paray. Dagitoy asawa, dagitoy, paray. Anya nga timpatay na day tamay sa paray. Nanganti oong paray. Natay, nanti oong nga makalasaw. Kaday tangay may kadwa paray. Nangan man nanti oong paray nga makalasaw. Unay laki di mo tigas-gasat mon paray. Akaday to'y ngay may katlaw paray. Binugbog ko paray. Apay ta binugbog mo paray. Madi na gaming kaya timangan ti oong. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Si Kajong, day taman lati ibenteng kasangsangwain. Di kan sa mo nagisiskwilan baraw. Agad-adalak mo tatatang. Malaman nga raw. Lukatan man day talibrom. Takitag man no, agad-adal kang agpaisaw. Anyang nga channel tatang. Istorya Tupo-Tupo! Istorya Tupo-Tupo. Istorya
Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Paring Ruday, among ka di nga Jay, ayan mi katsidsidan mi amin at tumatayab. Agpaiso ayat, ibagbagam pare. Uwan paray. Putno di bagbaga. At mo sa awan pare, kita abal-abal kin koraratit sidsida inyo. Simple lang da kita pare. Ha? Kung saan lang nga dito pare? Amin pa'y at tumatayab nga insekto dito pinagayan. Aho? Di ka mamati pare. Kano madanon tontel daw pare. Nga amin nga tumatayab kat masidan taon. Kayat mo sa awan pare. Ultimo nga helicopter, masidan. Pare, naparte kan saan pare? Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Ay manong, sa gimano da ito'y tarong yo? Sa nga pulo da itadwa. Ha? Alam niya mo ten, kasanungay itan. May salang di ka sa pulang. Ay amukon, si Darglatan da ita may isa. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Hoy! Sika nga taga-banbantay! Bumaba ka dito balay niya o tagsarita tayo tinalabat! Oh, dak kaya tumulong. Sige, no di mo kaya titiumulaw, tagtag batak ni bakit mo! Kulay pay, madag kaya tumulong. Talaga nga, madi mo kaya ha? Dagitimot anak mo, sinagtagtag batay! Kulay, madag kaya tumulong. Kasta gaya ba, di mo kaya titiumulaw? Alat atak nagitipinuaon, tigawad mo! Ang kulay kang alod, di ka lamang ang awan, umulong ka kalunan. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Paray, anyat orasain. Diyan ka mo. Laklakayan kan, di mo amaw, di aguras. Amo, ang madajay punsyap jerilaw. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Gangking, apay dagar aram ka kanyak ka, kanain ang regregalwan. Apay itakit saanon. Anya, gapo nga regalwang ka pa lang. Kada tayo mo't kasinsin ko, tinangi kasargang ka. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Ni, ada pasyente, nakakutkutong kan madlaw ngagkakapoy launa yan. Doktor. Anya ti may pay ko ken kakabsat. Doktor, pasukat ako madag ito yung ngipon ko. Kaya't ko ang sukatan nyo, iti ngipon ti kalding, doktor. Ngipon ti kaldeng kunam. Buwan, doktor. Sana mabalin kabsat. Ken, apay mo't ngay nga kaya't mo nga pasukatan iti ngipon ti kalding, tagitang ngipon mo. Kasamumot, doktor. Nakanginginan iti bagas. Kaya't ko ang masukatan layangan iti ngipon ti kalding, dagiti ngipon ko. Tapno, root layangan ti kanak. Anya. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, bakay. Ilamang mo man layangan, dahil ito'y lighter ka. Kaya mo nga sa unla, kaya kag sigarilyon? Saan? Dahil ito'y latan posporo, ti aramatag. Istorya Tupo-Tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya. Istorya Tupo-Tupo. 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 Istorya Tu
Pasahe, pasahe, pasahe. Nanang, pasahe yun, nanang. Dito ne, datay pasahe. Apo nga konduktor. Daytay nga ibaboy yun, nana. Ang pasahe tayo jayay. Ay, damagam akanya na anak ko no da pagbayad na. So? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Na kayong matgayan, mga kapitan. Wide, nakaumayak nanaw, takayat nga kasarita. May pangkapitan niya. Apo kapitan. May panggap na ito, iti pa ng buras mo kanaw, ti bunga, ti papaya, dan tim nga remain. Di ka man laim pa kadaan, nanaw. Kapitan? Nanaw, baraw, ag nakam kamutan. Ag karikay ta kanyak nanaw, nga di mo ululitin, ti panangulim, tay bunga, ti papaya, niyan tim nga remain. Kapitan, jak may pasigurado. At dapat kami daridangan na. Nanaw. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Umunagan ita sumarunong nga pasyente. Doktor, Nay, agdardara da ita sakam kabsat. doktor, nalansaan namin dito sa ka. Bueno, nesesita nga alaan ka pa iti impormasyon kabsat. So, anya ti nagan mo? Nato, Dok. Ay, wen, amok kabsat. Amok nga natudok. Ti nagan mo ti salsalod sudak kabsat. Nato, Dok. Ay, nagan mo ti salsalod sudak. Kaya po ay. Nurse, sika mala ti umaituyen ta damagin man lang na ni tinagan na. Wen, doktor. Balong, ano tinagan mo? Nato, madam. Nurse, inya kano iti nagan na dahil ta pasyente tayo? Nato, dok. Ay na, agparehas kayo malaki date. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Dakkel nga talagang tinagbaliwam kanyak lakay. Apay mo tanako nam dayta. Nga sano? Sipod limakay kan bimakita. Awam mo tan dagiti nagsasamit nga saritam kanyak. Dayta lagayam ti kayat mau. Dayta oy. Kinday, asukar, tagapulaut, leche plan, anya pa ti kaya mau, chocolate ice cream. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Asinaw si nagpaputaw. Rumuarno asinaw, tagsango kamay. Heh! Siyak ti nagpaputok. Anya ti barikaw. Sergeant Antonio Dataw. Ay, sir. Nagpiksa, sir. Natatila nga. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Iti daytoy nga pakuntis kakapsat ket no asino man ti umuna nga makabalasiw iti daytoy nga nangalisan nga napunaw iti buaya ket iso iti mangaba asino kada kayo iti mayat nga bumalasiw. Daytan gagayam, di magustilaw, timabsawan gagayam, nagpartakag langoy, asa de ganda yatadang, nakatadangan di magustilaw, iso nagayam itinangabak, asa gantayaw, kat interviewin tayaw. Ay, magustilaw, congratulations, sika itinangabak, tanabalasi mo tinangalisan nga napuno iti buaya, anya ti makunayaw, magustilaw. Ay, napo nga reportail, makita klada itinangiduron kanya, tag-tag batay. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Suel,
Madlaw ko. Sika nga kanayon iti mawag o di nga sumsumrag dito yung opisina. Aminag, sir, nga siyak ti kalaladawan. Anong sulsuliti mo, sir? Anya kumaiti pang sulsulit mo, aber? Kinagpaisuanan na ka, siyak mo ti kasasapaan nga gawawin ti malang. Aya! Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Asino tinakakita ka dahito yung nadong parangobing? Shaksal! Makita ka nga dinumpal dahi tayo tilugan, sal. Naalam ka di, ti plate number, tilugan na nakadungpar? Saan, sal? Nakatulnilyumot gamin. Anya? Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Nasara kita mga ni kami mo tayo. Nay, nasa mga lumabas na kita mapanititalo na. Lumabas kami pa, itang gustay. Lumagas kayo, mabaraw. Tamangan tayo ba ay? Sikitang para maminsan taon. Umay kayo kit din. Alaman lang ang uday. Ay, wine. Ay, napirmain pa na. Delikado na. Delikado na itaw. May musakit niya. Delikado. Ay natatagusteng. Agyaman kami itinalaos nga busog me. Ay, wine baraw. Agyaman akmot ka na kayaw. Takanan tipitaw. Kinan nyo lang at alaw. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Ay na! Milagro na itaw! Milagro! Agar-arado na ito anak ko! Lalakin nga talaga! Agure ka na sigak! Ay anak ko! Tatang! Ay, anyamot nga ay ito imulam ka na itar aradwam! Anya kumapay nga tatang! No di na kita'y masitas nga agsabsabong! Anya! Yeah! Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Obeng, iti daytoy nga examen nyo, laglagipin nyo dagitiin paunay-unay ko kada kayo. Nga sino man iti matiliwak nga agkukupyawin agkudkudigo, kat automatiko nga saan nga makagraduar iti daytoy atawen. Nano? Anya daytoy lamlamang mo nga papel? May isa kadagiti listaan ti kararag ko, sir. Iyawat mo kanyak dayta. Kararag gaya ma? Apay ta dati answer na? Ay na, nagsayahat nga talaga ti Apo, sir. Inikan na pa iti sungbat na. Anya? Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Nay, nanaw, Naldaw. Ada kay manan dito'y barangay hall. Anya manan ayati nagre-rianyaw. Kasanumat ngamin kapitan, kat dinanugnak ni Naldaw. Nagsuyabak lang, dinanog na kaon. Naldaw, agpaiso aya nga dinanog mo ni nanaw. Kaya nagsuyab lang. Pudno kapitan, tiamok ngamin kat kagatanak. Dinanog ko na. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo! Istorya tupo-tupo.
Sir, nabartag kayaw. Adon ti nainom yaw. Di naman nga, pagbiyangan si ka nga waiter. Sir, adon ti nainom yaw. Apay aya, sir, anya aya ti parikot yaw. Kaya kung arad ti makalipat. Sir, bayadan nyo pa'y angor nga muna dagiti in-order yaw. Tamang ang toke din, malipatan nyo ti agbayad. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Tatang! Anya iting listi sa ba? The pig, anak ko. Ako namot ni maestrami nga, banana ka no? Noon na loom. Tatang, anya nga iting listi kayo. Akasya, anak ko. Apay nga ita ko na ni maestrami nga, 3 kanumat. 3 talo nga puong nawatam. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Makapasuron ni bakit ka? Apay may. At kasanaw kang kanayon lang nga dagdakamatin. Daytay natay nga asawa na. Naswerte ka pa ya pare kaw. Kani bakit ko nga'y kanayon na nga dakdakamatan, daytay sumarono nga asawaan na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Obeng, iti daytoy nga examen nyo, laglagi pa nyo dagitiin paunay-unay ko kada kayo. Nga sino man iti matiliwak nga agkukupyawin agkudkudigo, kat automatiko nga saan nga makagraduar iti daytoy atawen. Nano, anya daytay lamlamang mo nga papel? May isa kadagiti listaan ti kararag ko, sir. Iyawat mo kanyak dayta. Kararag gaya ma? Apay ta dati answer na? Ay na, nagsayahat nga talaga ti Apo, sir. Inikan na pa iti sungbat na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay karahaw, bagsak ka manon iti eksamin yaw. Di mo latultuladan ni Pedro nga kasinsin mo. Kanayon nga daunor na. Unay kayo matatang, ditak mo tayo yarig kini Pedro. Apay kumata saan? Aber? Kit no, naglaing ni tatang na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Sir, at dati aplikante tayo. Sumrag ka nung nga katulong. Kastaya. Nagpinta, sir, kan nagseksi. Nagmayat ti pamagina. Anya ti aramideg, sir. Isurok ka din, anya ti aramideg na. Saan? Ikam ka din natin sweldo na. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ano yan mga parikaw? Nagdadakal titilapia jayan me. No kasilapungan ko naman pare. Talagang rod ang dakal. Ang basit tayo pare. Amuyo ka di nga kasla palang gana. Titok mem di ayan may. Kastaya mga pare. Wala. Pare. Hamuyo ka di mga pare ko. Kas lagem-gem ko ti kamatis. Ijay ayam may. No dapay dakkel ngam dayto gem-gem ko. Ipitak ko kada kita rupro payo. Gapo ti kinapangasyo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo.
Ilocana ka niya, day. Hindi. Kano taga Ilocos ka? Saan ka, day? Hindi. Kano taga Narbacan ka, day? Barkadak day ti Kaaruba yung Ilocanaw. Di Ilocano ka? Hindi ko na lang arutan ko. Nagtangkan ti ulo mo na ya. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Nanang, mamati kayo kadiday pagsasaong First Love Never Dies? Wen anak ko, taking gana ita, si Bigbiyag payla, day ta nakasadsadot nga amam. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Mawawaklaw na yan. Mainom nga taday ito yung adanaw. Di mo tatay ko ti adda dita paraangan. Tata, ikaw! Mabalin nga inumun da ito yung danom yaw? Sika abaraok nungal nga lang. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Paray, bulan day dyan ya. Nagkapsot mo ti pa nagkita mo paray. Kutno init day jay. Bulan day jay paray. Init ko naklangaro din paray. Para makita, salud-sudan ta daytoy masabat ta. Paray, excuse me. Salud-sudan lang. Anya ti pa nagkita mo kadayjay? Bulan wino init. Pasensya kayon mga paray. Sanak nga minataga dito kay. Iso nga dya ka mo no init when no bulan na jay. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay karahaw, bagsak ka man iti eksamin yaw. Di mo latultuladan ni Pedro nga kasinsin mo. Kanayon nga daunor na. Unay kayong magtatang, ditak mo tayo yarig kini Pedro. Apay kumata saan? Aber? Kitno, naglaing ni tatang na. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Apo, umayak man Ay apong, kumagandataas eh. Amok barok. Lakaya kon. Awan pa'y itinakitak nga aso adumadong. Kumagat anga talaga. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Datan dito isang wanan ti balayo, paray. Para di kami tayo sa hanggang andar. Awan paray, panagnagak na na. Sakti hari, ti pagtangan. Ako rin ka ba, Saint? Luktan nyo diri daw, tas sumrag ti hari. Ket no si lulukat, tay tari daw. Bartek ka na talaga. Anay, bakit doon, nay? Kunkunak lang, bakit lukat ang diri daw? Kunkunak lang. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay na, doktor. Ay manong simpor, si kayo matgayam.
Doktor. Ay na, umayak ko magpakonsulta, Doktor. Apay, Manong Simpor, anya ka dito sa gubanit yo. Ay na, Doktor, nakaroon dito sakit ka. Kasano, Doktor, numadanon iti parbangon, ang taol-taolak matain. Ay namadanagan akong, Doktor. Anya, agtaol-taol ko na yo. Wen, Doktor, anyaya ti rumbeng nga ramidag. Kaano pa'y aya nga maririinahay dahil Manong Simpor? Kasi pud pa'y idi ukenak. Anya? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Day, inan ano da kamanin aya dagiti ka klase. Ang sangsangit ka simbang pait. Awagan da kaman iti bakla, tatang. Kay, inan anom nga rod idanay. Anya pengay, kinudukudot kun aida. Ha! Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ubing, sakbay kayo nga gawid kat ag drawing kayo, iti anyaman nga banag. Iti awan may submitar na nga drawing kat saan nga gawawid. Napalabas iti siya nga pulaw a minutos. Very good, Ubing. Sika Jane, anyamot ti drawing mo. Balay, sir. Very good. Sika ngaymot bitoy. Village, sir. Ket sika ngaymot limon. Anya tin drawing mo. Luwang, sir, nga agar-arabit ti karuutan. Ha? Ayan na kay day tanwang. Ket panaymot nga root ti makitak dita drawing mo. Aldaw nga minin, sir. Inyapunon ani tatang ko. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Doktor. Tasla na karon atay ta sakit mo kabsat. Doktor. Apay, anyaya ti marikrik na mong kabsat. Kasalumo kami, doktor. Nugumastuak nga men inumiti arak, nagsakit ti barukong ko, doktor. Angem no makiin-inumakla ang kadagiti barkada. Saan mga nasakit dahi ti barukong ko, doktor? Amo konti sakit mo kabsat. Naing pisen day tabaram. Ang napuskol ti panagrupropam. Doktor. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Ay, bagay. Iawat mo man laday tapos puro, di taabay mau. Ket no nagasidigken ka, day tasilin. Anya, kaya't mo asawain, pagingat ka, day tasilain. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Dimpon, anya iti pambansang ibon iti Pilipinas. Mangrugi da itoy, iti letter M. Manok. Saan? Kulay brown da itoy. Naprito nga manok. Saan? Basit lang da itoy, basit lang. Ay, chicken cubes. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo. Tatang, kamaudyanan na. Nagtorpusak mo't lang iti panagadal ko. Kagyaman tayo, anak ka, ta nakalpaskan. Anyay tayo, natay kurso nga inlipas mo, anak ka. AB, tatang. Ibig, opat nga tawin mo nga nagadadal ti kulihiyaw, day tala tinalpas mo. How? Agsubli ka di nagadalam. Alipas maging gana iti say. Ha, tatang? Istorya tupo-tupo. Istorya tupo-tupo.